kwitis mitugpa sa sampot sa masuso nga upat pa lang kabuan. Maayo na lang kay naluwas sa gisulob nga diaper. Apan ang inahan ug apuhan mo'y nahiagom og paso dihang giluwas ang bata. Aniya ang exclusive report. Naabta namo kining apuhan nga nagkugos sa iyang apo padung sa Cebu City Medical Center. Buot lang nilang masiguro nga wa maunsa ang bata human matugpahi sa kwitis ato sa pagsugat kagabi sa Pasko dito sa barangay Kamputhaw. Wa man mapaso ang panalisan kuno ang masuso. Dito sila sa sulod sa Pinoy-anan, diha misulod sa bintana ang kwitis nga gikan sa gawas ug dito gyud mitugpa ug mibuto sa sampot sa bata nga nagkob ug natug ni adtong tungura. May na lang kay baga ang diaper ug wa ra kalapos sa panit ang kwitis. Apan apuhan nga migako sa bata maoy nakaangkon og paso sa iyang bukton. Nakaangkon usab og gamayng paso ang paa sa inhan. Nabutan ka? Ang bata may nabutan. Nabutan ang bata? Yeah. Oh, Asa man dapit siya na igo? dire pero naamat siya daya pero wa siya mamsa. Okay, so diaper. So ikaw, Napasok ko. napasok ka sa... Nareon na igo sa kuan katubang. Usa ba ito? Sa Alas 12 sa gabi eh. Sulod kaya nga amang padir god la pa man ang magbungbong sa babae. Gustong magpakurasyon ang pamilya sa posibleng aksyon nga ilang himon batok sa silingan nga nag-itsa sa kwitis. Kaya ako man ipakrasyon na ako kay ako ibatot barangay, ako ipatawag sila, itubang. Sa report sa CCMC, usa pa lang ang natala nila nga nabiktima sa firecrackers. Kauban si Rod Prado, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.